na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Ate, tugahan na ako din mo customer din eh. Oh, gikaloyan sa Ginoo. Uy, maayo kayo na karoon na kadigusyo, te. Aw si Madam sa gyud ani tambag nako nga mas mayod nga magdigusyo kaysa manarbaho. Aw, hinuom sad. May adlaw. Mangutan na unta ko. Oh, unsa man na dong? May pabangang kwarto ining dapita, ma'am. Kuan. Sa inyo, te, di ba? Tulo man ang kwarto sa inyong bahay. Pabangin na usa. Bitaw, ma'am. Please, ma'am. Pabangin na lang usa sa inyong nga kwarto, ma'am. Pero mananghid pa ko sa akong bana dong. Jerome. Tawagal ako Jerome, ma'am. Ano si pangani mo, ma'am? Alice. Pero ayaw lang ko og tawga og ma'am dong kay dili man ko maestra. Anya gamay ra sa ko grado. Mao nga Ate Alice na lang. Bitaw bay. Ate Alice na lang. Kaya murag. Manghod magani ka na ako. Mas ganahan ko kung Alice na lang. Oh, okay, Jerome. Bala ka. Balikan lang ko ugma. Salamat kayo, Alice, ha. Mubalik ko ugma. Kuya, wag barog tawhan na. Taas. Unya, gwapo ba yun? Maikog masatang muto para itong tawhan na eh. Pero Romero, musugod ka si Justin nga paabangan ang usa ka kwarto? Nganong di, dogang nga naskita. Musugod ka nga doon na laing tao nga musud gawas din sa bahay? Di man kahakawatan ng tawhana. Dili man sab siguro kay buutan man siya sa kung tanaw. Man importante nga buutan na siya. Buutan siya sa kung tanaw. Dawata lagi na. Okay ra. May tingali nga makisulti sab ka sa mga bang. Wala lagi ko'y problema, ana. Nagtukod man gani kag gamayng tindahan para puno-puno kita. Dawata sab na. Fix man na nga kwartang madawat, ana. Okay na naman ang kwarto. Da suga og tubig. Unya sa man ako tong tanduon kay mo balik ra ba to ugma? Mauni ang imong kwarto, Jerome. Wow. Salamat, mama. Alice, day. Ikaw din mo abangan ng kwarto? Sir. Justin na lang. Ayun na lang sir kay muratag musir ko, ana. Sige, mauna na imong kwarto, ha. Alice, muna ko, ha. Sige, kamo na'y bahala din isbay. Tod, Alice. May atun may party si Miss Mara. Justin, mao na ba na ang imong giingon nga ipaila-ila ka sa asawa sa lalaki? Magsulti lang unya ta ka. Mauli ko, ha. Okay. Bay Jerome, si Alice na bahala nimo dinhi, okay? Bye. Nagpaabang ng imong asawa o kwarto sa inyo? Oo, pero ang kwarto sa gawas ang akong gipaabangan. Lain man siya nagpultahan. Mao ba? Oo, Maayo hinuon. Unsa man? Babae o lalaki? lalaki. Oh, good. Ha? Unsay good? Maayo kaayo nga na extra income si Alice. Aron kung mawa ka na siyang kinabuhi, dili siya mabuang. Oh, Nga numisiga man ang imong mga mata. Nagduha-duha na ka na ko? woy. Kana ba? Mupahiyom ka. Justin, tuod. May usa kasi man na tangalakaw ha. Usa ka semana?
Unsa kasi mana dito sila mamakasyon si by Justin ug si Miss Mara ti Alice? Oo, mao man pananghid ni Justin ako. Grupo man ko na sila. Oh, lupig pa nila'y naghanimon. Uy, Romero, sa ka pa? Ayaw na gud butangi og daot ang kahulugan ang lakaw nilang Justin ug Miss Mara. Joke ramang gud eh. Sorry ti ha. Murag, dili na din maayo ang akong komedya na. Dili gyud. Pero, di naman sa mabalaka si Abay Justin. Di kay, naanam kay kauban. Ay pagsapa. Dili ko ganahan nga maghisgot bahin og mga pagduda, Romero. Kasabot ka? Gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan. Sorry te. Panuway. Saan man ako? Justin! Justin! Mara, naon sa ka? Justin, tanawa kong tiyan. Ha? Naina kayong tanaw, ni budlot na. Oh, kalma lang. Sige kalag kalma. Noon sa man ka? May na gini akong tiyan sa dili madugay. Nahadlo ko nga magdudas mommy nga magdos ko. Unya ako'y andam nga tubag niya. Mara, relax. Okay, sige. Kung mauta na si mami kung kasi amahan sa kong gisabak, ako ang inon nga ikaw, ha? Mara! Ayaw, uy. Di mahimo nga ako itudlo ni mga amahanan ni mong gisabak. Okay, sa malagi ako itudlo. Dilisab ko musugot nga katong Romero ako itudlo, no? Kabati atog naw. Dilisab mo to si mami nga musugot ko ni Romero. Ay, maguna-una ta. Ako na rin maghuna-huna. O ikaw, o trabaho ka lang sa angay ni mong buhaton. Usa? Usa may buhaton ni mo? Tuwa matingali sa layo sila si Justin ug Mara kay dili man makontak ang cellphone ni Justin. Uy. Niya naman dai si Jerome. Ay, nalagi ka sa gawas Alice. Bugno naman din eh. Okay ra ko din, Jerome. Naghuwat ka ni Justin? Ako nagpaabot bitaw ko. Badaw na siya mo pauli? Wa ko mahibaw. Dili man ko makontak ang iyang cellphone. Basin busy lang tingali. Tingali. May mong uban ng tiga din eh. Uy, ayaw na. Oh. Pahuway na lang. Kaya naibaw kong gagikapoy sa kasi imong trabaho. Okay ro eh. Nakatuog mo ko ng hapon. Mao ba? Di off man akong karong adlaw. Patuod. May dako siupaw. Ganahan ka? Ayaw na lang. Imo ni usaw. Ako ning usa. Nasay kanang soft drinks. Kanang kan. Tagsa ta. Dili maka siluso na si Justin. Abubuhaan sad gamay. Kamay ra ka. Mga na lang ta. Okay. Ngano ni amo ko magatuog sa sala? Anong niya ka din sa sala na tuog, ha? Kuan ka nang... nagpaabot ko ni mo. Nakatuog na lang ko din sa sofa. Mao ba? Ako saan? Mudungan ka na nakubalik sa dakong bahay. Nagkuha ako mga sinina. Laban mo na nga kung Uy, nga naman na. Pag inom og tambal. Nga na maghato gabi Nangao naman mi si Jerome o siupaw. Nya, nag-inom o soft drinks. Nga nang dito naman ko sa sofa makatog. Sa makay nahitabo na ko gabi Ate. Ay! Oy! Romero! Naday ka diha. Laom lagi ka ginohon na karot eh. Nga ano man ate ha? Hawamen. Ha? Nalay nakapalibog na ako og gamay, Romero. Kabalibog.
Unsa man nakapalibog nimo ti? Ha? Nga imong ka gamay ra. Di na dako. Kuan, ay, Alice? Kanino ko ninyong duha din he? Nagtabi man namog si Romero nga naa may daghang trabahoon. Miss, sorry, miss, Ati, mo trabaho na ta. sige Romero, trabaho na ta. Ayaw o na, Alice. May isugo ka na ako, Miss Mara? Wa ko isugo. Pero, may pangutana lang ko nimo. Unsa man ka na, Miss Mara? O sumay mong kibuhat sa kong inahan. Ha? Nganong paboran magid kaniya pirmi? Ha? Alice? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!